Miingon pagyud si Jesus. Ang paghari sa Dios sama sa tawo nga nagsabwag og binhi diha sa iyang uma. Samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton matag adlaw ug sa iyang pagkatulog matag gabii, ang mga binhi nga iyang gisabwag nagatubo bisan wala niya mahibalui kun sa unsang pamaagi. Ang yuta mao ang mupatubo ug mupabunga sa mga tanom. Una, ang dahon. Sunod, ang uhay. Ug ang ulahi, ang timgas nga bunga. Ug kun hinog na, anihon sa tag-iya kay anihono naman.